Wow, kaayo ang view, nindot kaayo guys. So kung makita ninyo, very relaxing kaayo ang view. So gikan migtagom guys, padulong daay mi sa Malabog, Pakibato, Davao District. So sa Panabo mining agi. So kani siya diri ang part, kuan pa ni siya, sako pa ni sa Panabo. So makahunong gid ka, kinsay dili makahunong kung ingani kanindot ang imong maagian. Kay since naapoy nang hunong guys, duha ka pick up ata to kay nagpicture pud sila. And then bisag kinsag pud nga moagi diri makahunong gid tungod sa kanindot. Kay kung karang kapoy kaayo no, kay kapoy gid magbiyahe, so nindot diri mag-relax sa kadali. So magpahangin kay tungod sa ka fresh sa hangin diri So mao ni ang amo ang kauban nag rides guys, sila ni Denny, Gillian, si Eljon ug si Bartolin. So tulo mi ka motor. So bisan pa og bakilid na ni siya or bukid-bukid na ni siya diri nga part, pero dili man maglisod kay ngano simentado naman tanan ang dalan. Wala mi naagian nga kuan nga kanang rough road, nga kanang wala na simento. Simento dan gid siya tanan gikan sa tagong padulong diri so simentado na gid tanan no. So mao to ang karsada. Murag na 4 lanes na siya diri So happy kaayo ang marig. So na fresh. So na ang stress nga utok na fresh. So nahanginan. O di ba? So kung gusto mo guys, adto na mo diri kay since dool raman kaayo ni no. Kung naamoy motor, dali ra kaayo na diri. Dali ra kay mo maabot diring dapita.